Nambok man kuan lalat. Sana all. Dagko na po sila guys. Daghan na po siya bunga. Yan o. Daghan na po siya mga bunga. Bintaha gini natay tanong nga ginagmay. Kaya di na tayo makapalit. Naapag yung mga okra o. Tagas na kayong okra. Daghan na siya bunga o. At my backyard. Yan o. Yan sa layo na yung mga saging. Yan naglibot diri sa among balay ang mga prutas. Mga prutas. Nambok man kuan lalat. Sana all. Nambok nga, ikaw lalat ba? Sana all. Tara usa. Pwede. Tara usa. Ay, di ka galing. Kaya tanam nga di ato ang tanam eh. Ano ya, apel eh? Ayaw, iya pagwa nga sa iya. Apel ni. Ano eh? Ha? Nambok mo lang kaya. Sana all. Ano ba? Ano ba? Tulo ni? Ha? Ay, sas. Kuwang mo ni. Karon mo Gamay to, ra. ano mo may itlog. Oh. So pwede ganito. Daghan kayo. Gagmay na, dagko. Harvest ng di tagiya eh. Ang di tagiya na. Nagtanong manay ko kaya ako mama. Dili ako.